Mura kita uban account. Mura kita uban ko no. Wala ka nang turn up joy. Magawa sa akin, Brad, kani may iusap. Skin mo din eh. Puni ba kamera kayo? Puni ba? Grabe mo na Lolo! Hilang na. Away mo mo ninyo. Sabi na kong ba? Ikaw nang Bagaw, naay mo tilas itong first class ka sili. Okay, tara. Dry, ako ning daddy. Tara, okay. Wow. Dungan tatanan. Mani mo may hang. Oh, tara. Panelab sili. Ato, yana mo nino. Oh, pwede na. Pwede na, okay. First class ka, first class sili. Sabay ko agaw. Sabay agaw. Musabay ko agaw na. Apa harga? Lo sama ni. Para dire. Dili. Largo. Wala yang lagi. Ayun. Grabe agaw. Mura kita uban agaw. Mura kita uban ko no. Waya, Wala na agaw noy. buwakan no? Buwakan gaga. Ano tatong balsan? Hilak mo na pina. Hanga agaw noy. Mga immortal manay mo. Dadi. Oh, daddy. Ang tabor. First class ka sili. Dara paket on yun. Sige. Hangar ba? Demonyo mo na. Sabi ka. Ang gulo ka, yano ro. Awa. Pamisa. Hanga agaw noy. Wala ka nang turn up joy. Magawa sa akin, Brad, kani may iusap. Kamis kini. Okay. Layor ba ambulansya to? Kaya. Ay, basic man na inyo, hay. Boy washing ni. Nagsoko ng luwa. Langoy dito oy. Ang pango na para makita. Boy washing. Kani lang ako ah. Buhay pa ko mga gawon. Oh, pero Nakasurvive na, nakasurvive. Boy washing ha. Follow boy washing. Bupalo may basta dili. Luwa. Magluwa. Kanang way kan unay. Wala kan unay. Sige. Hunda ba ko hudon bupalo may. Na, isa pa tarang way kan on. May kanon. Dali son. Abot kan ano unay na lang gina. Bupalo may basta. Follow boy washing. Dagan man. Awa ko na nakasurvive. Pasok ka lang. Na ba bupalo may. Awa bitaw. Bupalo may. Sweet corn. Follow. Boy washing. Chicken skin mo din eh. Puni ba kamera kayo? Puni ba. Lolo! Di ka tuluan! Ahot doon lang naglaro ron! Katawa. Ngisihan! Lugay oy. Hala ay Palo kaya ano? Ato di palo may. Kada mura na babosot at kilit ana lagi. Bawa na hangin kay nasa yung pangag niya gipagi. Tawa. Nang. Hindi na may katawa. Nagawa ng tingot to. Nagawa ng tingot mo ko. Ikapay ko kaniya. Ah, gawin. Basket!
Doon, may basket. Hindi na kay Tingo ka. Amin akong kanangya. Kabaho nung react sa papa. Ako'y nagbuwag ka na rin. Atakaw tayo mga batao mo, kabuwag ka rin. Uy, na-viral ba? Kung kirpis lang. Samot lang niro, mga pisutan eh. Kulagaon! Layo, bulan dyan, Dre. Ah, wag na, wala ra. Gangon to ni, oy. Baya, dihang. Handi. Di. Tulo na, oy. Tos pa na. Agad. Tulo na niya. Oy, mau ni patawag sa session. Di na mada. Awagaw na, nangay kamay ang usa. Surrender na nga kayo. Kan kayo. Ipahilak jud da. Salamat, thank you. Kamu na sa niya. Hilak, pero nawang lubutan na hilak. Oy, daghang salamat yung Marat Vlog no. Ako usa di ko sa mga nakaka-survive pero why ko na why kamayay. Survive ko. Ang usa nangay kamay. Mahinang nila lang. Ako hilak jud da. Hilak ko ni. Okay ra. Tong sipon pero gwapo gyapon. Tara. Salamat. Si Boski. Magaon ito ba? Kilaw Di na nababog kilap sili naman na. Ang ganda vlogger, saan ka po? Yapaw na. Ilan. John, bilibal ako naman dyan, oy. Ka naman nili, oy. Kauna, oy. Di ba panington? Saan na? Kauna na, oy. No, di ba panington? Saan naman na, oy? Ayaw, hawala ka na. Tanding ta ba? Grabe yung hurot mo eh. Pwede na. Pwede na. Ayaw. Grabe. John, ano yung mga panahon mo, John? Saan sa ganito mo, John? Mura? Kinang sili mga gaon, ha? Ako ni kauron, basta yung mga gaon. Ada bigyan ni mudagan nun. Tubig ha? Why si kanay ha kung hang na ha? Nagkuha, nagsingot, oy. Angin na, kuha. Kuha, oy. Daming gawa. Ay ko na. Lami ka na ikaw. Grabe yan, nalupi ka ng raat. Wala, oy. Iyan na lagi kipadapay, oy. Sa pasar na ka, dado na kanila. Anaw na tulubot eh. Anaw na tulubot. Sa pasar na, dado na. Diyan na siya dito, lubtot. Lubtot.